man! Manglaba, Ma'am Lansya, papiliyon ka sa duha. Asa may Ha? Mas mayon laba. Happy enjoy, kape gumambuko-buko. May manlansa kaysa maglaba. Ano man? Ang mamlansa igual magbarog magsige naman na kag dili man kay bugat si kuso-kuso. Ang laba kapon maghay-hay magwaswas pa ka. O, mamlansya lang. Sayon ra. Ano sir, ma'am lansya na lang sir. Kaya masaya man ang plansya sir kaysa ano sir, laba. Ang laba, manguso pa man sir. Manglaba sir. Kay? Kami laba kay grabe ang kuso, kusok ang kuso. Ma'am lansya sir. Ano man? Ayun ra sir, dali ra. Sigar kang doot, kapag ang laba, daghan pag-process sir. Kung mamlansa na lang ko, para naiidoot ba? Mansa. Kay, di man kapoy, mas kapoy man ang kuan panglaba sa plancha. Manglaba. Manglaba ka naman. Ganahan ko. Kung Ma'am Lansya rin, ma'am. Hindi ko gusto. Okay. Kapay barog. Manglaba. Okay ra, maglingkod mo. Saman!